Asa man ta? Ang ka dito amigo. Isa dili amigo. Ingon siya laban daw ta. Usi kalaban, na amigo man ta. Asa dito? Karakay na tilakon. Asa man ta to? Basta ganino, nakita mo lakon. Tanga na. Lakaw ta? Ah, lakaw ta. Buang ganong lakaw man kan, namatay motor. Ingon ka maglakaw ta. Magmotor kahit tano. Ano lakaw? Mato ta, magmotor ta maglakaw. Lakaw ra lakaw. Lakaw kahit tano, pero magsakit tas yung motor, kitang tulo. Ah, manakay dita. Kinsa man mong lakaw? Nakita lakon no, pero magsakit tas yung motor. Alangan mo maggamang. Kinsa man pud magkamang? Ah, nadyo ni gamay. Ikaw magsakay, ikaw magpaktas, ako magkamang. Nabuang na yun yung bataan eh. Takot niya. Nabuang na yun yung bataan. Driver, wala motor, biyahan na to na. Ako na yung drive. Driver kayo. Nabuang na yun yung bataan ka. Nabuang na yun oh. Ato yung ko na. Dali di ba? Tago ba? Kana ba? Kita ka ng takdown? Kanin ba? Yung kining takdown ba? Sa may plano ni Ron. Inyo kung bigyan. Takdown ba? Kana kay gamay kay nasa mo pamakal na mo. Kinsa man yun na? Kapatong di nato no. Dali. Kay nilakaw ng tagiya. Mundo ah. Ha? O dali kay wala pang tagiya. Hindi na. Na, may makadimaong ni Ron. Isakyan pa jud na. Isa wa pa'y susi. Nga jud ni mga bata. Hoy, ang motor. Offer you. Run. Ay, piste, nasakpan siya sa madugay. Lakaw kahit ano, pero magsakit tas yung motor, kitang tulo.